Pinaagi nining segment atong i-share ang mga budget-friendly nga putahe swak sa panglasa ug syempre dali ra himuon. Atong tan-awon kining special recipe ni J Galendez. Atong buntag mga kapuso, ang atong putahe karon nga pagkaandaman karong buntaga, mao kini ang kinatawag diri sa mga bulanon o pako. Sa English is fern. Tara mga kapuso, ugubanin ko ninyo ug ang sa pag-andam ani nga putahe. Mao kini ang mga ingredients: pako, kamatis, mangga, luya, sibuyas ug ang bagoong. Ng Tudloan. Lami kaayo. Murag healthy dish to that next. Nakasuway sa kuan ni sila sa medical mission nato sa kani adto sa kabukiran mo nilang gi-offer perting lami. First time sa ako naka-try og kani fern ensaladang pako. Pwes, karon si Nico ang mo-serve ka na to og ensaladang pako. Magkat-on pa taon sa pagluto sa pagpreparar ana. Mga kapuso, nato diha nga gusto nga mo share sa ilang family recipe, i-post at sa inyong FB account ang proseso sa pagpreparar niini gamit ang hashtag GMA Regional TV Live ug hashtag Lami Syah Express sa kahigayunan nga ma-feature mo sa telebisyon.